Kay pagtanaw niya sa lamisa kay naa may ingon ani gibutang guys. Mutong nahibuhong sila og nganong naay saging sa lamisa. Pagkaon niya kay lahi man di ay siya nga saging, special man di ay tungod. Hi guys, welcome back to another vlog. Nahuman na taog panihapon guys, unya magluto na sa taog banana meat. Nakakaon na mo banana meat guys. Lami kay ning banana meat. So saging nga butangan og meat. Mao na siya nga banana meat. Mao nay ato ang lutuon karon guys. Unya tan-awa guys kung unsaon paghimo ang banana meat. Unya i-try ni sa inyo ha. Kung mauna mo kung makatan-aw mo aning ato ang video guys, pwede gyud kainin ninyo sunon sa inyo ha, i-try ni basta lami gyud ni siya nga putahe. Ang saging nga himuon ani guys kay hinog nga saging. So sakto-sakto ra siya nga pagkahinog guys, dili siya lanta nga pagkahinog, dili pud siya hilaw nga pagkahinog. Sakto gyud kay siya nga pagkahinog nga kuan kanang basta mao na. Nag-andam na sabta guys og lamas kay ang meat nga ato ang isagol ani, ato ang lutoon daan. So nag-andam na tag ahos og bombay. Ato ang gisahon karon ang pork nga ato ang isulod sa ato ang banana. So una natong buhaton guys kay ato ang gisahon ang ato ang pork. Atong lutoon na siya gamay nga mantika. Kay naa naman na siya mantika daan ang pork, so gamay na lang ang mantika ato ang ibutang. Then ato ang ilunod ang ato ang ahos. So ang atong ahos nga gi sagol ani guys kay gipino-pino ni siya pagkahiwa nga mura pud siya og ground pork. Then ang ato ang bombay, mao sad gihapon ang bombay gipino-pino sad ni nato og hiwa. Kay para inikaluto, musagol na po siya sa tuang ground pork. So, naluto na ang atong ahos o bombay. Atong isunod dayon guys ang atoang ground pork. Ngan o gamay nga asin guys para naa siya timpla. Gamay lang nga asin kay tangan nato og tuyo niya katis. Then atong butangan og magic syrup guys. Gamay nga magic syrup katuluon ani. Ito asang dugmukon kay nagpilit pa ang uban na meat guys. So ito asyang buwag-buwag-buwag para mugagmay ang meat. Then atong butangan og patis. Kay para mo brown-brown iyahang color. So asa ning palutuon guys ang ato ang meat. Hinayan lang nato og siga. Paasang takuban kay para maluto gyud ang meat. Atong i-check guys kung naluto na ba ang ato ang ground pork. So naluto na siya guys, ato siyang haunon. So mao ni siya ang ato ang meat nga ato ang isagol sa ato ang banana. Atong buhaton kay ato ang andamon ning ato ang saging. So namhunaw nako kay ato ang maning
kinamuton kaning saging guys. So ang saging atuan ni siyang buslutan dinhi sa kilid. So atong himo ang buslot ang saging sa kilid nga kanang dili mo lapos diri guys sa pikas kilid. Nga kanang kutob lang sa iyang tunga-tunga ba. So atuan ning pangbuslutan tanan nga kanang kuan ingon ana og gitas-on ba. No, ingon ana gitas-on sa iyahang kilid nga pwede masuksukan nato sa pork nga naluto. So atuan ning pangbutangan og buho tanan guys para mausa ni nato og butang unya og meat. So nahuman na tanan ang atong saging guys og butang nato og buho sa kilid. Ang sunod natong buhaton is ang kani siya nga pork atuan ni siyang isulod sa katong gibuhuan nato nga saging. Pero sa di pa na nato buhaton guys, mag-prepare sa ta og i-sealed nato kay og masuksok na ni siyang meat dinhi sa saging kinahanglan kaning buho atuan ni siyang i-sealed. So ang atong para sealed ani is harina. So mag-prepare ta og harina nga bas-on nato og gamay nga tubig. So nag-prepare ta karon og harina guys. So flour ni siya guys nga gibutangan nato og tubig. Nga gamay lang nga tubig nga kana ganing murag magmasa ta og semento. Ingon ana ang atong buhaton nga dili kay siya basa. Dili pud kaayo siya uga. So sakto-sakto ra gid siya nga pagkamasa sa atuang flour guys. Dayon atuan na siyang gibutangan og gamay nga asin kay para do na siya timpla. Gamay lang kay kuan aron di maparat ang atuang kuan para sealed. So mao ni ang iyahang consistency guys sa atuang kuan sa atuang flour nga pwede i-sealed nato sa atuang saging. So ready na siya. Sunod na tong buhaton is magsud na ta og pork sa atuang saging. So magamit ta og gamay nga kutsara guys para pag gamit og mo sud na ta sa kuan dire sa meat. So atoa lang ingon anaon atoang i-open og jutay ang atoang saging then atoang isud ang atoang meat. So isod na to diha ang atoang meat. So kung sakto-sakto na ang meat nga masulod guys, mao na siya nga atoang i-sealed. So atong gamiton ang atong gimasa nga flour ganina kay atoang i-sealed ang atoang saging kay para inigprito unya ani guys, dili manggawas ang meat nga gisud nato sa saging. So ingon ani gisealed gyud nato siya sa gimasa nga flour. So ato asang humanon og sulod tanan guys, usa ta mo proceed sa next nga step. Susudlan nato ni tanan usa og meat.
ni siya guys ang atuang saging nga ready na nato lutoon. Itong buhaton is magprito na ta ana guys. Tuan ang prituhon ang atuang saging guys nga ready na nga nanay meat. Mag-golden brown na ni siya guys. Unya, sakto-sakto nga naluto gyud ang ato ang saging. Pwede na gyud siya haunon kay ang katong meat nga ato ang gibutang diri sa ilawom sa saging luto naman to daan. So dili ta mabalaka kung dili to maluto kay luto na siya daan ang meat. So mao na nga inigprito na to aning saging. Ang saging na lang maoy ato ang lutoon guys. So ni kuan na siya ni brown na siya jutay. Hapit na ni maluto guys. Ato aning mga unta ani karon unya ipares na to og kape. Luto na ang ato ang banana meat guys. Dami na ni guys. Naluto na guys ang atong banana meat. Humot guys. Lami na gyud kaayo siya kaunon mga unta karon guys. Nagkutaw kog kape guys kay ato ang isudan ipares nato sa tuang banana meat. Inikaw na to guys kay tamis nga naay asin-asin. Sumura siya kanang mag-blend ang iyahang timpla ba nga naay tamis na apoy asin-asin tungod sa iyahang meat. So mao ni siya guys inigperito maapil pud siya kaluto ang katong harina. So ang ato ang karne dili siya manggawas gikan sa saging. Na naay karne sa ilawom. Nang lamig siya. Kanang kasagaran dun sa okasyon diri sa mo ang lugar guys. Ma-Christmas party, mabunyag, makasal, nadyo imo na ani nga banana meat, kanang festa, imo na nadyo imo na ani nga handa. Kaya guys nga kuan ba taga Bohol. Bago siyang na-assign diri sa amo ang lugar. Unya gi-invite siya og kuan, gi-invite siya og hipit to siya sa pulis. Unya gi-invite siya og festa. Nya pag festa kay pagtan-aw niya sa lamisa kay naa may ingon ani gibutang guys. Mo tong sayang huna ni ana siya nga nganong
magbutang man sila og kanang piniritong saging nga sa amoa sa Bohol ordinary raman ang piniritong saging, di man siya idalit og mga pista or unsa pa dinha. Motong nahibuong siya og nganong naay saging sa lamisa karon kay iyang gitilawan og balik aw iyang gitry niya ba og pilaw. Pagkaon niya kay lahi man di ay siya nga saging, special man di ay tungod kay naa may karne nga sulod niya. Mo tong nangutana siya og unsay pangan-ani niya nga putahe. So mo tong giingnan siya atong tagbalay nga nag-invite niya nga banana meat na siya maunay kanang kuan diri kanang sikat diring dapita nga kung naay mga okasyon. So niana ang tag-iya nga mauna siya delikase diring dapita nga ug naay mga okasyon present gyud ni permi ang banana meat. Unya sukad adto kay ganahan naman siya sa banana meat, mao nang mag-look forward din siya makakaog banana meat kung inviteon siya o kuan kanang naay mga naay birthday kay present man gyud ni siya ang banana meat. Kani mao man gyud ni ang murag kuan gyud nila na andan ba diri dapita dinhi sa amo ang lugar. No, naay mga bisita nga taga-laing lugar mangita gyud og naabay banana meat. Kay kanang first time nga makakaon ani mangita naman sunod balik og naa pa ba ingon ani. Mo nang i-try ni diha sa inyo ha guys, sayon naman kay ni siya lutoon. Pwede gyud to kana i-follow ang katong steps nga kuan unsay naa nakita sa to ang video karon. So guys, mauto karon ang ato ang video niya. Thank you for watching. Bye-bye.